we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu na niguro sa pagbutang og mga QR code sa mga vaccine cards. Gitumong kini aron malikayan ang pagkatap sa mga mini nga vaccination cards. Samtang kadaghanan sa mga nagpositibo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga na ospital katong mga wala pa na bakunahi. Siluan mayroon din sa report. Sama sa ubang mga syudad sa Metro Cebu, napuno-puno na usab ang mga pribado ug pampublikong hospital sa Lapu-Lapu City. Base sa data sa City Health Office, sagad sa mga nagka-COVID ug na hospital kadtong wa mga mabakunahi. Sa usa ka pribadong hospital, na-admit karon ang 43 ka mga COVID patients, diin 40 niini wala mabakunahi. Sa 40, 5 kanila ang nakasinati og severe nga mga sintomas. Sa laing pribadong tambalanan, may 27 ka mga COVID patients nga na-admit ug 22 kanila ang wa mabakunahi. Samtang sa usa ka pampublikong tambalanan, nasuta nga pulos wa mabakunahi ang tanang 17 ka mga COVID patients. We don't want to go back to ECQ. Tanan di gusto lockdown. Ang nakita ra yung tubag ani is magpabakuna. Ang batas is tell us, no? Kinahanglan nga magpabakuna gid ta. Because ang trend karon kasagaran sa mga na hospital, mga unvaccinated, no? In fact, nay uban nga severe. So I think ang section 4 man sa AO ni Mayor, ang iyang intention lang may is to draw people to the vaccination sites. Sa pikas bahin, gipaniguro sa lokal nga hagamhanan nga dili basta-bastang makopya ang mga vaccine cards. Sukad niadtong Hunyo, may mga QR code na ang tanang mga vaccine cards. Sa Section 4 sa Executive Order ni Mayor Junard Ahong Chan, nga gipagawas niadtong Lunes, nalatid nga sugod Agosto 25, himuon ang rekisito ang mga vaccine cards sa pagsulod sa mga malls, supermarkets ug mga public markets. Ang vaccination cards na may nanay mga QR code, no? Ang katong mga earlier nga na-issue na itong vaccination card nga walay QR code, pwede gid sila magpa-reissue og bag-o, no? So, ba't karon nga po kayo na itong vaccination card? Gahi gyud with QR code na siya. Kanya makita nga to ang vaccination details. Kano sa na-vaksinan first dose, kano sa na-vaksinan second dose. Uba ni Marlon Malgazo, Luan Narondina, Balitang Bisdak. Department of Education's Talisay City Division gi-lockdown samtang laing siyam ka mga balay sa Dakbayan sa Talisay gipaubos usab sa granular lockdown. Adunay live report si Fem Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, gilakda na maong division office. Human nga usas sila mga kawani ang nagpositibo sa COVID-19 ug pipila usab sila mga kawani ang nakasinati og COVID-related symptoms.
Sa pagduaw sa GMA TV Balitang Bisdak ganihang buntag, sirado ang gate sa division office. Adunay gwardya apan gidid-an nga makadawat og mga bisita. Gitugutang makasud sa division office ang mga job order employee aron makahimo sa pag-disinfect sa mga buhatan. Gisugdan ang lockdown gahapon ug mulungtad kini sa Biyernes sa pagtapos na sa contact tracing. Dahil mga tuyo diri mo tuyo diri kanay mga transaction sa may duhang iko. Among balibaran kay mo may ilahang kuan nga instruction nga way makasulod. Wahay noy mabalda nga trabaho kay work from home man ang mga kawani. Samtang ibalik na sa operasyon ang mga kawani ug opisyal sa Barangay Lawaan 1. Human sila na quarantine ug na-lockdown ang Barangay Hall sud sa 14 ka adlaw. Samtang gitugan sa Talisay City Police nga siyam pa ka mga panimay sa dakbayan ang napaubos paghihapon sa granular lockdown. Moabot na sa 217 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay. Human kagahapon dugang 33 ang nagpositibo. Striktong pagsunod sa health protocol usab ang gipatuman diha sa buhatan sa Talisay City Police Station. Human nga ang kapulisan usa sa gitahasan sa pagpahigayon sa contact tracing, lockdown ug sa higpit nga pagpatuman sa health protocol. Gabi ilang 38 ka mga batan-o ang ilang nasikop tungod sa curfew. To emphasize, ang curfew sa Talisay is 10 p.m. Pero ang among gibuhat as instructed by the mayor is to warn them around 9 o'clock. Kaning mga mag-inom, no, maglaag. Actually, they are not workers, no. Na sila sa daan for kanang maglingaw-lingaw, mag-inom. Mas hugtan pa usab ang pagpatuman sa health protocol sa Talisay City Hall aron wa nay mga magpositibo nga makasud sa buhatan nga mao'y hinungdan sa pagkabalda unya sa trabaho kung may buhatan na usab nga ma-lockdown. We're implementing stricter health protocols here sa city. I think mapagawas man tag memo tingali karon or kanang I think HR will na di na ta mag-flag ceremony on Mondays. Bob, pakigtagbuan usab ni Mayor Samsam Gulya sa mga kawani sa Civil Security Unit ug uban pang mga department head sa Talisay City Hall kini alang na sa dugang measures nga buhaton batok sa COVID-19. Bob. Dahil salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report. Gitrabaho na karon ang parte sa Mandawi City Comprehensive High School nga himuong dugang isolation facility tungod kini sa nagkasakang kaso sa COVID-19. A report ni Nico Serino. Padayon ang pagtrabaho ni mga kawani sa Department of General Services ni ining mga classroom sa Annex Campus sa Mandawi, Compre. Naabta namo kaganiha, nagama sila og division sa kada classroom aron matunga kini. Duna nay mga katri nga gipang plastar nga gamiton sa umaabot nga mga pasyente. Muabot sa 8 tanan ang maakomodar sa usa ka room. Sa pagkakaroon 3 ka andana sa usa ka school building ang ilang gitrabaho alang sa mga pasyente ug sa mga staff mismo. Partition na to ang kuan kay basin og nay family nga makuan sa contact tracing per mapamilya ang makuan. If single na siya. Pwede na sad. Depende na sa in charge sa EOC. Gawas ni ini giandam usab ang school gym nga gipamutangan og mga tents. Sa inisyal nga plano, alang kini sa mga PWDs nga maglisod og saka sa taas nga andana. Hinuon trabahoon pa kini sa taga DGS aron mahamugaway ang lugar. We need to beautify everything, no? Para kanabong kita sad ba pati kung kitay mabutang ang ato sang kuan nga kanang nindot ang atong pagkahimutang. Mato ni Mayor Jonas Cortez, puno-puno na gyud ang mga existing isolation facilities sa syudad. Kasamtangan nga gigamit ang Norquist Park nga gusto sa mayor ipa-expand aron makaakomodar og dugang pasyente. Laing isolation facility ang kaniadto North Bus Terminal nga gitrabaho sa DPWH. Katong mga open space nga atong pakuan kanang additional rooms. So mao ni ato rong kuan nga katulang mga modular kuan bitaw rooms nga atong ipuno kay taas-taas na gyud. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga nagpabakuna sa dakbayan sa Lapu-Lapu padayong midagsa sa mga vaccination centers. Apan supply sa bakuna sa dakbayan, kumusta na kaha? Si Luan Mayron Dinas sa report.
Nagpadayon karon ang pagpanghatag og second dose sa Sinovac vaccine sa Hoops Dome. Karong adlaw may nakaschedule nga 1,000 ka mga tawo nga mokumpleto sa 2 ka dose sa bakuna. Sama sa ubang mga vaccination center sa Dakbayan, may express lane usab alang sa mga senior citizens. Usa sa mga nagpabakuna ang 72 anyos nga si Felisa Buok. Karon lang kay wala pa mo kay kan sa una kana daghang kay mga fake news bitaw hadlok ko. Kana naman gikuan karon nga 1 dose na lang kana okay na lang. Sa gihapon, taas nga linya na usab sa mga buot magpabakuna sa first dose ang nasinati sa City Auditorium. Karong adlaw ang City Auditorium, usa ka hotel sa Mactan, mall sa Ibo ug ang hotel sa airport ang mga may cater sa mga nag-first dose. Ning nagkadaghan karon nga buot magpabakuna, giangkon sa deputy head sa Local Vaccination Operations Center nga naapas usab ang supply sa ilang bakuna. Gani gahapon lang adlaw adunay 5,631 ka mga upunganon ang nabakunahan gikan sa 5 ka mga vaccination center sa Dakbayan. And that's a challenging part, no? That's a challenging part. But gi-assure ta sa Regional Vaccination Operations Center nga alalayan ta nila, tagaan ta nila og vaccines, no? Because we made a plea with Section 4, people in Lapu-Lapu are now lining up in our vaccination sites because they're willing to be vaccinated. So niingon sila nga, sige lang, once the vaccines maabot, then they will do the proper allocation. Aduna nay 59,536 ang mga nakadawat sa first dose, samtang 25,945 ang nakakumpleto na sa 2 ka dose. Apan giangkon ni Attorney James Saison nga menos pagihapon ang mga senior citizens nga nagpabakuna. 6,940 pa lang ka mga senior citizens ang nakadawat sa first dose, samtang 6,296 ang nakakumpleto na sa 2 ka dose. Ang Dakbayan adunay 14,500 ka doses sa Janssen vaccine nga gitagana alang sa mga senior citizens apan kapin sa 2,000 pa lang niini ang nagamit. Wala pa usay nadawat nga go signal ang Local Vaccination Operations Center kung mamahimo na ba kining ibakuna sa dili mga senior citizens. Muna na discussion karon sa DOH. I don't know kung when they will really give the go signal. But there are discussions. Kami sa Local Vaccination Operations Center, huwat lang mi og Nanay Mando. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Arita sa nag-viral karon nga iskabitse, inahan sa seller sa food package nga wa mabayri sa balanse midipinsa sa iyang anak kinsa nanginabuhi taliwa sa nisating pandemya. Ang inahan mo'y nagluto sa mga pagkaon o gideliver siyang kliyente nga nag-viral karon sa social media. Ania ang report. Mao kini ang viral video ni Marjorie Alison, ang food package supplier nga naningil sa balanse sa kliyente nga taga-Babagdos, Dakbayan sa Sugbo. Makita ang tinubagay sa supplier o kliyente nga niadtong tungora nagparty pa ug nagsaw sa pagkaon. Kuhaon unta sa supplier ang habiling balanse apan gipangitaan siya og resibo. Ug miuli na lang nga wa mabayri. Giadto sa GMA TV si Marjorie kinsa gikasabot na unta nga magpa-interview ganina buntag apan wa na kini makaatubang kanamo kay atuan nas probinsya. Ang inahan nini nga si Judisa Alison ang among nahinabi. Siya di ay ang nangunay sa pagluto sa mga pagkaon. Matod niya nga 8 ka putahe sa sudan, dakong lechon ug 2 ka tray sa prutas ang nalakip sa food package nga gideliver. Gipakita sa inahan kung unsa kainit ang iyahang nimutangan aron maluto ang pagkaon busa nakahilak siya sa kasinatian sa anak. Kadlawon pa kuno siya mumata aron siguradong mahatagan og katagbawan ang ilang mga kliyente. Sakit sa buot. Nakita na ko nga naka-customer kog sama ni ana since pandemic mi nagsugod ani inana. Since sa pandemic among customer way mga labad adto pang last Sunday naabot mi anak niya nga gi-recommend ra sa among reseller. Gipadayag sa inahan nga unta kon wa makauyon ang kliyente mahimo raman nga iuli kay do naman kini puhunan. Naningkamot usab sila nga makapanginabuhi taliwa sa nasinating pandemya. Diin si Marjorie ang iyang kaabag.
Kamoy naghimog kuan nga katulang pag-ingon ihapak ko ni sa imong naong yang iskabitsi. Digi siya kalimot ana nga mura siya nahiubos ug maayo mo tay nakakuan niya. Sakit alang kanila nga makita ang anak nga miuli nga naghilak kinsa nakasinati gani karon og stress tungod sa natabo. Andam nila tubangon kung unsa may laka nga himuon sa kliyente. Ako sakitan jud ko kay ako inahan. Dili mahingo di ka katanaw sa imong anak. Atangi ang one-on-one interview sa customer nga si Maria Hopes karong taon-taon. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa Eastern Visayas, gipabuthan ang nagkonvoy sa masakinan nga gisakyan sa mga kawani sa Calbayog City Health Office o sa Calbayog City Police Station sa may Barangay Lali. Pinabagdaw sa Samar. Padong ang convoy sa Department of Health Eastern Visayas aron pagkuhaunta sa dugang supply sa mga bakuna. Sa pasiunang pakisusi na suta sa kapulisan nga usa ka improvised explosive device ang mibuto. Gidudahan sa kapulisan nga masakop sa communist terrorist ang mihimo nini. Makigtagbo ang DOH 8 Regional Director sa Regional Vaccine Operations Center aron mapangitaan og mas maayong sistema sa paghatod sa mga bakuna sa bang dapit human sa nahitabo. We were trying to help Calbayog improve their vaccination coverage. Opo. Oo, so parang nag-augment kami ng vaccines again aside from the regular allocation to increase the coverage. Kasi marami silang cases. Laing medalya sa 2020 Tokyo Olympics ang nalangkat sa Pilipinas human sa gold medal performance ni Heidelin Diaz ni atong Lunes. Kini human makuha ni Filipina boxer Nesty Peticio ang semi-final berth. Dihang gipildi niini si Yenny Marcela Arias Castaneda sa Colombia pinaagi sa unanimous decision sa quarterfinals sa women's featherweight division. Sa duwa nga gipahigayon sa Kukihan Arena, mi pabor kang Peticio ang tanang scorecard sa mga hurado. Duha kanila ang mihatag og 30-27 ug ang ikatulo 29-28. Sa maong kadaugan, sigurado na ang bronze medal alang kang Peticio. Sunod niyang makaatbang kung kinsa ang makadaog sa sangka, tali nila ni Caroline Weir sa Canada ug Irma Testa sa Italy. Ning tuiga, mas daghang mga medalya ang mada sa Philippine contingent sukad ni atong 1932 Summer Games nga gipahigayon sa Los Angeles, California. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tungod sa paspas nga pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa Mandaue City, subsub usab ang rekorida sa kabaranggayan aron pagpahinumdum sa katawhan sa mga angayan o mga dili angayang buhaton. Si Nico Serino sa report. Nag-maintenance kini mga personnel sa CDRRMO sa ilang penetrator truck. Pagpangandam kini sa ilang bag-ong magabii nga tahas paglibot sa kabaranggayan. Sukad kagabii, subsub ang rekorida nga gihimo sa taga CDRRMO ug uban nga mga personnel. Gamito nila ang public address system aron mapahinumduman ang mga tao sa unsay angayang buhaton taliwa nining nagkadaghan nga kaso. Safety sila pagalingon is mo padayon sila sulob silang mask. Dili gyud maski sa kabalayan sulob mask. Social distancing. Katulo sad ana is regarding sa bag-ong executive order ni Mayor sa katong bag-ong curfew. Gawa sa penetrator trucks, gisuwayan sa paggamit ang mobile command center pag-monitor sa mga busy nga dapit sama sa PUV terminal. Dili hinon makadakop ang mga disaster personnel sa mga malapason sa health protocols apan andam sila mutugyan sa violators sa mga otoridad. Pamadlong sad sila kung nasa mga makita ang mga tauhan nga wala nagmas o wala tarong agsulob og mas, ila lang ingnan nga mamalihog lang tarong nagstorya badlong. Ang kapulisan sa ilang bahin subsubsab ang operasyon nga gihimo pagsiguro sa compliance sa katawhan. Gihimo nila nga basihanan ang bag-ong executive order sa mayor pagpatuman sa curfew hours sa syudad
ug pagsusi sa mga establishmento. Kaabag sa kapulisan ang mga barangay tanod ug ubang force multiplier aron pagsuroy sa ilang jurisdiction. Balik tagkuan sa atong kay murag ang mga tao akong tanaw murag wa na uban gani magsuroy-suroy di na mag face mask no. Mga bata nagduwa sa daan. So ako rong marching order mga basketan, mga kuan panangtang ang kay mura mag ni kumpiyansa. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Duha ka durugista na sikop sa Talisay City Police sa gihimong bypass operation dito sa sitio Salvador. Barangay Tangki, Siyudad sa Talisay. Gila ang mga nasikop nga silang Iman Bungo o Mark Joseph Chavez, mga mulupyo sa San Isidro o Biasong. Matod ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari, ang hipi sa Talisay City Police, nga mga nadakpan gisumbong sa mga mulupyo atol sa pag-organisar sa Salvador Defenders sa tabang sa mga volunteer na sikop. Ang duha nga nakuhaan og mobalor kapin usa ka 200,000 ka pesos nga kantidad sa shabu. Last time na kadako po tag 9. Kini na lang man siya ang sitio nga naatay na monitor nga naay drug activity. Kunya just recently we have already formed our barangay defenders in the area para mao'y motabang sa pulis. So we see that we are really winning in Tangke. Babaeng grade 2 pupil misalmot sa motocross racing usa ka extreme sports nga alang lang unta sa mga dagko nga walay kurat. Ato siyang ilailahod pinaagi ni ining report. Kini ang motocross racing, usa ka male-dominated extreme sports nga dili lang ordinaryong lumba sa kakusog ug kapaspas sa pagmaneho sa motor, kundi tuyo pagyod nga ipalupad ang mga motor sa racetrack. Tungod sa kadelikado sa mga agianan, punan pa sa pagpaggamba sa motor, dili malikayan nga naay madisgrasya. Apan bisan pa man ini, kinsay magdahom nga duna di ay batang babae nga nakiglumba sa racetrack. Siya si Marian Son, 8 anyos o grade 2 pa lang, gikan sa lungsod sa Balamban, nga mituyo sa pag-adto sa barili, diin misalmot siya sa motocross. Kauban niya ang iyang amahan nga usa-usab ka motocross racer ug maoy nagbansay kaniya. Ganahan ko. Si Papa. Admitido ang amahan nga nakuyawan sila. Mga ginikanan ni ining gikahiligan sa ilang anak apan ila kining gisuportahan. Safety first ang kanunay gisilsil ni Marian sa iyang hunahuna sa panahon nga moapil siya sa motocross competition. Di ba delikado, di ba kuyaw? Kuyawan sa dusahay. Ako siyang gi-encourage ani nga sports para mawa siya sa gadget, sir ba? Dili siya magsigig duha sa gadget kay kung gadget lang iyang permi ato bangon mas murag madaot yang mata or wala dili sa siya paningto ni ana, sir ba? Samtang iklaro sa mayor sa Barili, Jolie Flores nga adunay pagtugot sa IATF ang motocross o gipaniguro nilang nasunod ang health ug safety protocol. Ang kalihukan kabahin sa pagsaulog sa kapistahan sa nasong lungsod. Ang atong venue is open space. Unya kada sud sa atong mga participants kinahanglang doon na tayo gi-assign dito nga contact tracers, kinahanglang mo log in gid sila sa ilang mangan. Contact ato kay picturean sila. Once nga mo log in sila, picturean nato. Unya dayon alcohol. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa lungsod sa Konsolasyon, mga curfew violators nasita o gipamulta. Subay gihapon ni nagkadaghang kaso sa COVID-19 na ang paghingusog sa mga lagda aron makontrolar kini. Usa nini ang palisiya kabahin sa curfew hours kundiin gimando
Hangtod unta ang pag-stay at home gawas kung importante kayo ang lakaw. Kagabi 18 ka mga curfew violators ang nadakpan og natikitan. Awhag sa mga otoridad sa mga tao nga mutuman gyud sa ilang lagda labi na kay Ania paman ang panahon kita sa pandemya. One entry, one exit policy sa Carbon Public Market subling gibatuman nunod sa nagkataas nga kaso sa COVID sa Dakbayan Sugbo. Hinoon, kanto mga sakyanan lang nga musulod sa Danis Canyo, lusod sa City Hall. Mahimo ra hinoon nga moagi ang mga tao subang entrance sa carbon. Samtang mihangyo ang mga nanginibuhi sa isdaan sa Pasil nga dili sila higpitan sa oras tungod kay apektado sila sa curfew nga magsugod alas 10 sa gabi hangtod sa alas 4 sa kadlawon. Murag na sila signature campaign ilang gibuhat sa atong mga vendors, sa mga vendors organization, and we will bring those documents ngadto ni acting mayor Ramana. Sa silingang lalawigan sa Bohol, bisan pa sa kainit o kaigang sa panahon, nasinati gihapon ang bati nga panahon sa lalawigan tungod sa hanging habagat. Sa dakbayan sa Tagbilaran, kusog ang paghapak sa bawd sa kabaybayunan. Sa kaudtuhon, sugod ng masinati ang kusog nga bawd nga gihatod sa kusog nga hangin. Ang mga mananagat sa dakbayan, pipila ka adlaw nang wala ka panagat tungod sa bati nga panahon. Bisan way gipagawas nga gale warning ang Pag-asa Visayas, ang mga mananagat na mismo mooy milikay sa pagpanagat alang sa ilang kaluwasan. Gigaid ra usab nila ang ilang mga sakyanan aron dili mga guba sa kusog nga hapak sa bawd. Nakadakop og 98 ka mga tao ang Balamban Police Station sagad niini mga malapason sa traffic law ug mga durugista. Kini atol sa ilahang intensified police operation niadtong weekend. 56 sa mga nasikop mga motorista nga nasakpang wala ka renew sa ilang lisensya ug rehistro. Nasikop usab ang 30 ka mga health protocol violators. 3 ang nasikop nga mga durugista ug 7 ka mga sugarol. Kini atong latest weather update, Wednesday, July 28, 2021. Habagat or southwest monsoon ang padayong nakaapekto sa tibuok sa nasod. Ubang bahin sa Visayas kasama ang probinsya sa Cebu, makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mga gi-issue na mga thunderstorm or rainfall advisories kasama na ang heavy rainfall warnings. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisita atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, mayong adlaw. Ang kontrobersyal nga si Maria Hopes miatubang sa GMA Regional TV kinsa mitubag sa mga negatibong isyu batok kaniya lakip na ang wa pagbayad niya sa balanse siyang gi-order nga food package nga moy gisawan sa ilang party. Ani ang report. Giklaro ni Maria Hopes o Maria Hopilinia nga wala siya tuyo nga tablahon ang balanse sa food package ni Marjorie Allison. Bayaran kuno niya human sa party kun magkaistorya na siya sanglit wala man siya matagbaw sa food package nga gideliver. Apan gipaningla naman hinuon siya niini tunga-tunga sa birthday party sa iyang anak at tubangan pa sa mga bisita. Giangko niya nga nakaluwat siya og masakit nga pulong niadtong higayuna tungod sa kauwaw nga gibati sa iyang mga bisita. Ilabi na nga gihimo ang pagpaningil at tubangan sa mga bisita o gi-live pa sa social media. Kita nga naka-disturbo na siya nga which is dili mao nga nag-iskandalo unsaon pa namog sabot anang bayad-bayad ginuok ko nga iya namang gani kung giprovoke nga pertinan niyang pang-disturbo pertinan niyang naningil nga tubangan sa mga bisita nagwala pa gyud siya nag-iskandalo ikaw ba ganahan pa ka ana. Sa isyu nga gipangita niya ang resibo aron makalusot o matabla ang balanse. Tubag niya, mong tablahon ang balance because wala ka nakauyon sa food package. Okay. Direct to the point ka answer. Oh yes, direct to the point. Dili ko bugo nga mutabla. Anong mutabla man ko? Haron mapriso ko. Kung wa man matagbaw sa food package, nganong wa man niya iuli ug asa man ang ubang mga sudan nga gipangita sa seller. Wala ka na satisfied kaya wa nimo iuli.
Nganong akong iuli? Nag-deposit na ko og sa iya pangingon nga ako gipangaon na namo wala na ko bayri. Diara gideposituhan na nako. Oh. I deposited 9,000 para ang balance akong ihatag. Sa isyo nga sagpaon niya og iskabitse ang seller. Kung sagpaon tinong ko iskabitse kay imo ko ginanaon. Oh. Dilo ay. Ay sagbag kagwapa na ako sagbag iskabitse gihahak na lang oy. Nabala ka karon sa seguridad sa iyang pamilya si Hopilinia, ilabi na nga gihimong yaga-yagaan ang ilang Pinoy-anan nga ang mga tao mohunong lang kay magpa-selfie. Labaw sa tanan, giapil-apil ang iyahang inahan sa pagbuli sa social media. Naluoy ako sa kong kagalingan og naguol. Nganong giapil man ko, nga igor mo galing ko din ha. Wala malawag ang ako mga apo o ako mga anak sa Mindanao. Di ko kabalo nga giapil na ko. Sira, buli. Wa man ko'y kalimutan na sir, kaya wa man ko'y cellphone. Gipasalig ni Hopilinia nga bayran si Marjorie sa balansi niini atol sa panagatubang nila sa barangay. Apan desidido na siyang musangat o mga kaso lakip na ang cybercrime ug uban pa. Dili lang ang food seller, apil usab ang mga netizens nga naghimo og bugal-bugal sa iyang inahan ug sa iyang mahigala nga naa sa party. Listen, netizens, again. Be responsible of using your social media. That's all I can say. Because this is real and there is a law. And you will be prosecuted. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawas sa nasod, ginikisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nelsaro ug maayong hapon mga kapuso.